sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Niya nata sa Miyerkules sa Semana Santa, o mauna ni ang katapusan nato nga misa nga regular sa matag adlaw, ug mga adlaw espesyal na nga misa, ug wa na mga selebrasyon sa misa hangtod sa Easter Vigil. Busa karon atong lig-unon ang atong pagtuo o atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsulod sa mga adlaw diin giawhag ta sa pag-focus na gyud maayo sa pagpamalandong sa kasakit o kamatayon sa atong Ginoo diha sa Triduum o tulo ka adlaw sa dili pa ang Easter Sunday. Busa andamo nato karon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagbuot ka nga ilansang sa krus ang imong anak tungod kanamo aron malingkawas kami sa gahom sa kaaway. Itugot kanamo nga imong mga alagad nga makadangat kami sa grasya sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig ni atong gikapuyan. Matag buntag, gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni atong buot mahampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingaw ang akong naong sa nagbugal-bugal, ug nagluwa kanako, kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ako maunsa. Ug gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako, nga dili gayud ako maulawan. Ang mulaban sa akong katungod, ania sa akong duol. Kinsay makig-away kanako, magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway, paduula siya kanako, mitabang kanako ang Ginoong Dios. Kinsay moingon nga sad-an ako, mga dunot sila tanan sama sa listi, ug kutkuton sila sa tangkod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio atong tubag. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tungod kanimo, giantos ko ang insulto. Nalumos ang akong naong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsoon. Usa kalangyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Kay ang kasilag alang sa imong balay, nagaut-ut kanako. Ug ang mga insulto kanila,
nga nangulipas kanimo natingog diri kanako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tuwaga ako. Ang insulto nakasamad sa akong kasing-kasing ug naluya ako. Nangita ako nga may maluoy unta kanako. Apan walay bisan usa mga maghuhupay ug wala ako'y hikaplagan. Hinuon gibutangan nilag apdo ang akong kalanon ug sa akong kaulaw gitagaan ako nila sa akong kauhaw gitagaan ako nila og suka aron imnon. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tuwaga ako. Daygon ko ang ngalan sa Ginoo diha sa awit ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Tan-awa kamong mga mapaubsanon o pagsadya kamo nga nangita sa Ginoo malipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo magpatalinghog sa kabos ug ang iyaha nga gigapos dili niya tamayon. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tuwaga ako. Pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayamon ka, O Ginoo. Ang usa sa nagpulog duha ka tinun-an, ang gingalag Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong ihatag kanako kung itugyan ko kaninyo si Jesus? Miihap sila og katloan ka salapi nga sinsilyo ug ihatag kaniya. Sukad niya atong adlaw, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo? Si Jesus miingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo dito sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras, ang akong mga tinun-an ug ako magsaulog sa pangilin sa pagsaylo dito sa imong balay. Ug gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila ug gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabi, si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kanaanan. Ug samtang nangaon sila miingon si Jesus, sultian ko kamo, usa ka ninyo magbudhi kanako. Og nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an, ug ang tagsatag sa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, ang nagtuslob sa pan uban kanako niining panaksan mo'y magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan. Apan nalaod siya nga magbudhi sa anak sa tao. May palang untag, wala siya matao. Si Jesus ang mabudhion niingon, magtutudlo, ako ba ang ipasabot mo? Si Jesus mitubag, giingon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Mga igsuon, akong isugod ang akong pamalandong diri sa unang pagbasa kay na ako'y nakita nga nindot kaayo nga mensahe.
Matud pa sa unang pagbasa sa basahon ni Propeta Isaías chapter 50, 4-9, ningon diri, gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Ako laning gusto nga kutloon ug anhi ko manukad sa akong pamalandong kay daghan na kayo gikapuyan karon. Daghang gikapoy aning COVID-19. Kapoy yun, no? Kapoy. Ang ato mga government officials gikapoy. Ang mga frontliners gikapoy. Ang nag-enhance community quarantine nanambok. Gikapoy kaon. Gikapoy og pundos balay. Ang mga military gipangkapoy nagbantay ang mga boundaries nga kana ganing di pasudlon. Ang di sad kasud gikapoy sad. Daghang gikapoy. Ang pare kapoy kay ning way kolekta. Daghang gikapoy karon. Nya matud pa ni Hesus, gitudluan ko sa akong isulti aron mudasig ni adtong mga hibaw ko mudasig ni adtong gikapuyan. Nakaron ang tinuod yung makapakapoy nato mga igsuon mao gid ning sala. Kapoy kayo ang sala kung mao nay musuod sa atong kasing-kasing ug sa atong kinabuhi. Mao gid nay pinakakapoy. Mao bitan na kanang tawo nga nakasala sa kasuko, tan-awa ng tawo na suko, di ba bangagho. Ana, kapoy man. Kanasang taong nangabit, tanawa iguman yang pangabit, iguli anak kapoy kay glawas. Kanasang mga manag-uyab nga mag premarital sex, tanawa inig abot, iguli. Oh, kita ano na pero tanawa iguli. Oh, galuyaw eh. Galuyaw mga naam. Ambot ka ang pare kung kapangabit, luyaw sa niya. Luyaw sa tingali gyapon, no? Adi mo sa nimo buhat ana, kamu buhat mo ana. Nakaron giunsa man ni Kristo aron ang sala mawagtang. Kay mao man gini ang makapakapoy nato. Unsa man ang mga pulong nga iyang gigamit aron ang mga makasasala maluwas o madasig pagbalik silang kinabuhi. Gisumpay ra po diri ni Propeta Isaías pagkanindota sa iyang gisumpay nagigamit ni Hesus in a different context or paagi nga pag-express diri sa atong ebanghelyo. Niingon diri si Propeta Isaías nga gipatara ko ang akong likod niadtong buot muhampak kanako ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Nangana. So ang nindot ay nga pulong kana gid ay action. Mao na ingon nila nga action speaks louder than words. Mao bitan na nga kanang babae nga anas atbang nya okay las laki, yang laki magsigig smile. Smile ra ba? Why pulong? Smile ra. Tanaw sa babae, smile na sa dang laki. Wa sa kailan, kodok ko siya na. Sunod niya tanaw, smile na po. Sa may maunahon as babae. Mingon siya, naibog ba ka na ako? Daghang kay isulti no, naibog, mangilad, katong yang smile. Nakaron si Jesus, gikulata og maayo, gibudhian, gidakop, gikulata, gilarot ang bungot, gilatigo, way tingog, pero wa sa gyud mulikay. Wa magyaw-yaw, wa musiga ang mata, aron murag masuko, wa lang, relax kayo. Maunay nakapadasig sa kasing-kasing sa mga makasasala. Naunsa may resulta? Kung atong tan-awon karon sa tibuok kalibutan, na konverter tungod ni ining mga way of communication ni Kristo ba? Kadtong naglatos lang siya, nagpabudhi lang, matud pa diri sa atong unang pagbasa sa atong ebanghelyo, nakahibaw na si Jesus nga nilakaw na Judas o nakig-arrange na og kanini ang nibaligya na siya ba? Nidawat na siya kwarta, niya nangita na siya higayon nga iyang budhian si Jesus.
Tanawa, niingon si Jesus, niabot na ang akong oras, makigsaw akong panihapon sa akong mga kauban. Kinsa gud taong tawhana nga nahibaw ng patyunon siya ng gabiuna, unya mo organize pag yun og dinner. Kanang birthday or wedding anniversary. Kana pwede ta na maghikay, wedding anniversary ro namo, birthday ro nako, maghikay ta. Pero patyunon ka, may ka mo kuno. Schedulean mo ros COVID-19 na patyunon na mo ugma. Mangaon pa mo karong adlaw. Labi nagwa na mo ikaon nga, una mo bugas. Maningkamot pa jud ka o himo og dinner, pero si Kristo gahimo pa gid siya dinner sa iyang mga apostoles. Nya iya pa yung gideclare dito sa kananan pag human nila kaon okay, dasig man sila kaon. Pag human nagkaon na knock-up na sila, ingon ni Kristo, kamo kaon-kaon mo dinhi uban nako. Oy, sultihan ta mo usa ninyo, budhi nako. Ako di ko ganahan tingaling mo kaon, kuyog sa mabudhion. Lisod ikaon. Diri lang bitas among kananan, daghan man magdungan og kaon diri. Naam giusahay ako mga kuyo makahimo ba o kanang wa ko kauyon ba? Wa ko kauyon. Ang resulta, magkusmod akong naw, wagi lami ikaon. Ang resulta magsikog yaw-yaw, moabot ko hapit og 2 ka oras akong yaw-yaw nila. Lecture aron ako mapagawas ang akong kauyon. Sa ato pa impernohonon gyud ko liwat sa Ginoo. Pero si Kristo, relax kay ni kaon, kuyog sa iyang mga tinun-an. Nya nahibaw na gid siya nga tupad niya si Judas. Iya gutong gitunulan o kanang iyang gituslod sa kwan, iyang gitunol nga Judas. Dul-duol gito sa Judas niya. Mao na nga nadasig niya kita sa pagpadayon sa atong kinabuhi. Bisag bugat na kaayo ang sala. Usahay kitay nakasa bugatan ta. Usahay ang sala sa atong isigkatawo mo'y makapabugat nato. Pero usahay solusyon na sunda ang gibuhat ni Kristo. Unsa may iyang gibuhat, gipatara lang niya ang iyang kaugalingon aron dagmalan sa mga makasasala. O kanang maong pagpatara siyang kaugalingon, maunay gitawag nato og passive aggression. Sa na nimo pagsabot. Kung may pagsabotan na gani, kamo na nimo kasabotan. Kana ba kuno nakay kontra kuno ba? The best kuno nga mabuntog na nimo kontra, gamita ang passive aggression. Kanang passive kanang wa kay gibuhat niya aggression kanang ni-atake ka. Nang the best attack kuno aron maigo gid nimo imong kontra kanang passive aggression. Tanawa ra gud ng bana isog estanan tamparoso niya iyang asawa moingon ra I love you. Nya wala gid siya ba? Passive lang yun. Tamparoso na sa pikas na I love you very much. Ana kulatahog maayo na kuyapan na hapit moingon ra gyapon nothing gonna change my love for you. Tanawa sa nita mo anong banaha. Abot yung panahon maunsa na makaamgo na siya. Magsige na naghilak-hilak. Human sa 4 ka tuig niyang kulatas iyang bana o sa iyang asawa, makaamgo gina siya. O muna gitawag og passive aggression. Na-touch niya ang kasing-kasing sa iyang bana. Muna hitabo ni Santa Monica. Dugay ito, taas-taas itong ilang panagtipon sa iyang bana. Sobra to mga 30 ka tuig. Kunya, iya pag yung na-touch ang kasing-kasing sa iyang bana nga medyo wa na yun. Opposite yun sa iyang mga gituhuan. Pero niabot yung panahon nga ang iyang bana nagpabunyag o nahimog yung Katoliko sa wa mamatay. Kay naigo gid niya ang kasing-kasing sa iyang bana. Tanawa na mga asawa o mga bana nga aggressive kayo in words and in actions. Lagod fight yung ayong tinulisukay, binalikasay. Unsay resulta? Magbuwag. Wa masulbad. Magbuwag sila. Divorce. Nga inig-divorce na. Unsa may mahitabo? Bugat ang kasing-kasing. Dili sila kapahuway. Pero tanawa na mga asawa o bana, siging away, niya wala gyud mag-divorce niya. Dinawatay lang yun. Tanawa, inikatiguwa nga na. Ang asawa, wa na ngipon kay nalubos kumo. Banasan, nasa mga samad-samad, kay gipang kauras, gipang dunggab. Pero ini ka 50, hindi na sila kay 50 katuig silang kaminyoon. Hindi na sila hapit kaliho, kaya na nag-wheelchair na. Mag-away pa day, ang sa magtinutuhuay sila. Pero ang mga anak, lipay kayo, sa kanas mga magpapa, so sigil nag-away, pero wagid na sila magbuwag. Believe yun ko nilang perseverance. Mahimong proud, oy.
Murabag makapadasig ba? Makapadasig. Perseverance. Ana, muna siya. So si Kristo muhatag na tong kadasig tungod sa iyang gipakita nga ka-relax nga mudawat sa mga pag-antos o kamatayon sa cross. Kita sa unta nga naghandom nining maong kinabuhi ato sa duntang tagaag kadasig ang atong isig katao. Ang gipangkapoy karon sa atong COVID-19 kung mutan-aw ta ni Kristo nga way kaon tibok adlaw nya gisigyag kulata, mutan-aw ta sa mahal nga Birhen Maria nga wasay kaon way tuog, gatan-aw pagid siyang anak nagikulatag maayo padong nang ilansang sa cross, makaingon ra gid ta layo ra kay ning ako karong pag-antos tungod aning COVID-19. Layo ra gyud kaayo. So ako ning dawaton, relax lang ko ani, di ko magsigig reklamo, bahala nag way ihatod nga rasyon. Ana, ngano man day mga matay, total na may sunod, no? Ang atong pagsunod ni Kristo ngadto sa langit. Nya mao ni ang atong makapadasig nato. Ug sakto gyud si propeta Isaías. Si Kristo nga pinili sa Dios, gihatagan gyud sa Ginoo og sa tanang mga kahimanan aron pagdasig niadtong gikapuyan. Apan kita mga igsuon, ang ato sang hagit mudasig sa tas mga gikapuyan, pinaagi sa pagtabang nga mahunong ug mawagtang ang ato mga sala, labi na gyud ning dagko nga mga sala. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, nagkahiduol na ang Pasko sa pagkabanhaw, magampo kita nga madasigon sa Ginoo aron kita nga nabunyagan na ug ang tibuok kalibutan madasig. Busa mapausanon kita moingon ngadto sa Dios, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga sila nga bunyagan unya sa Pasko sa pagkabanhaw, magtubo unta diha sa pagtuo ug kahibalo, magngamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga walay mitabang ug biniyaan, kahatagan unta sa mga panalangin sa kalinaw ug kasiguruan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga naganto sa kasakit ug pagtintal, maligon unta sa grasya sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga magakaton unta kitang tanan sa paghikalimot sa atong kaugalingong kaayuhan, aron magbansay kita sa gugma alang sa atong kaigsuonan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Amahan, kaluhi ang imong simbahan diha sa iyang mga kinahanglan. Dungga ang among mga pangamuyo nga among gituboy uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo sa sakripisyo ni Kristo alang sa pagkay paghimayat siya ngalan, alang usab sa pagpapasukan sa simbahan. Dawata o Ginoo nangamuyo kami ang gasa nga among gihalad kanimo, makadangat unta kami sa kinabuhing tunhay dinhin ining mga misteryo sa pagpasakit sa imong anak ang among Ginoo
pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini nabuntog niya ang kamapahitas-on sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na gyud ang ihandom namo ning misa karon ug kadtong mga nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi, lakip na usab kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, gamito nato ang mga pulong ni Heso Kristo. Amahan namo, anak ka sa langit, pagday ko ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahom kag ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Ipakita ta karon ang atong panag-inigsoon. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dinako angay nga parawat kanimo at pagpamanulan ng lumayan. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod ka nga naa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug hiusa akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita. O Dios nga makagagahom tuguti kami pagtuo sa hingpit nga imo kaming gihatagag kinabuhing langit nun pinaagi sa kamatayon sa imong anak ug lig-una ang among paglaom sa iyang makaluwas nga gahom pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios, among Amahan, isangpit kami kanimo dinong panahon sa among paginahanglan. Nga unta, mapanaligdan mo kami maatok dining hulga sa 2019 novel coronavirus na mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangon. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasud ng mga gamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbutlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo kami. San Rafael Arcangel, Iampo kami. San Roque, Iampo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo kami. San Pedro Caluxod, Iampo kami. San Vicente Ferrer. Iampo kami. Manindog, manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung kadasig or divine inspiration. Ato ning makabot kung sama ni Kristo magpatara lang punta or mo himota sa mga buhat sa gugma para sa atong isig katao. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Pumalit